Pre. Oh, ato sa yuta, pre. Yuta, pre. Ano tanawon na? Okay naman yuta ito. Wa? Oh, ha? Okay na kayo. Ya, sige na tumutuloy parking ni pre. Okay na? Dili ta parking kay landong kay mangga. Hilan mo ni Pita, pre, mga buwak mong salig ni Pita, pre. Okay ra kay ha? Ay, mangga dia. Ginoo, Ang minaw. gabantay dia, pre. Agta gabantay dia. Once na mahika pa ni. Ang agta rin mo patid. O ba? Ano na kay naligi nakay kuan ni nakay no. Ako, pre. Di ba dito ba yuta nimo nakay plano? Ako yuta dia, pre, ako. Wala. Pila ka square meter na? 5 ka hektarya na. Niya karon kay nagplano ko nga tukuran ako siya og kanang poultry ba, manok. Ah, ay sa nindot sa Buhay kog manok. Niya, pwede sa bakahan. Sagulan sa nako og kanang baka, Baboy. Baboy. Mga tanong sa Dako ang kay area. Mga tanong Ano, pwede ano? sa mo. Ano mga Nya, basta basta ka sige. Ana. Sige. Mo ta dito pista sa ako ko dito. As, pagkaninduta. Ako na po dito ka. Wa nagsuon. O ba? Aw, Oh, sus. Kabalo ka. Dito napita. Na ako na po ka uyab. Ah, grabe yun. Apay apil ang wa na ko gilista. Kanang na po Pero- kayo na ko ana. May lamang mong lawag. Wapa kay na. Masum ka. Aw, normal naman jud. Ito takin. Uy, sus. Gutom kay ko. Ay, problema na. Wa ko na Labaw na ko. Wa ko na mahaw. Wa sa ko na nito. Ay, mo na lagi pagandaman. Akong gipangandaman. Sige. Ato sa. Ato sa. Sa. Ya. No. Wa ka nunan. Sa muna alam ko. Duha ka bukligid. Oh, nya. Nindot di sa akong motor. Nana kay motor. Oh. Taka. Bitaw bitaw sa wa man motor. Oh. Taka. Nagyawit Pero- mo wala ni. Lami kay motor oh. Oo. Ato na tawag. Paborito na ko ni Snipe. Kini, kini. Snipe tawag ka nila Snipe. Sniper. Oh, sniper. Taka. Ikaw ba? Lalo, pahalatan ka ko kini. Ang dami oy. Sayang. Di ka na. Ang dami na ko ni. Pero mo mayawi, boss. Nagsiga. Nagsiga. Ano mo yawi? Layo pa kayo mong barangay. Sige na to. Sige. Sus ah. Ay, namayawi. Isungko sa Aliso na to. Aso, di ko ka mo drive. Ya, Di ko mo drive. Ako, ako. Ako ato na pasanon. Luwang. Di ka mo drive. Ako drive. Ah, sige, musakay ko, musakay ko. Patay. Di ka isuot ko. Sus, namiya ni. Ay, nanakam na ko motor na dyan tawag ko. Ay, pasok. Pasok. Tuloy kayo. Narabay na ko nito. Ay, sapa. Baas ni mo. Eh, ah! Oh, makamotor na dyan ta. Musakay na ko. Ay, wala man ni andar. Dili na lang ako sakay. So, ito. Aw, patali. Luta, luta. Lang. Ay, lang. Ay, paglapitan. Baliktad. Luta, luta. Uy! Ay, di ba? Ay, kanila na eh. Di mo malaki. Di mo malaki. Bata na yun, kay balita. Excited kayo ito. Ang meron maging kaon dali. So, may motoran mo ulit. Luta, basin wala ni gasolina. Uy, uy, pagdali. Hapa, uy, kino. Ando, dali. Pasam, pasan mo. Nampala kayo, uy. Ando, miya mo ka. Tao sakay. Hindi, ando, ando, uy. Motora. Hoy, usa ang motor mo? Ha? Utang ng motor? Ikaw kawatan eh? Diba? Ay, kaya.